Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9:18 karon mag-upload ta sa bag-o na sad nga drama no, puli ni sa Happy Ducky Duck no. Katong luyo sa kabangis kay puli man to sa managlahing dalan nya. Kini puli po ni sa Happy Ducky Duck no. Nya nasad ang soundtrack ani sa Happy Ducky Duck dai aning dramaha. Timing sad nga mo itong puli kay naa ang soundtrack sa Happy Ducky Duck. Nya katawanan malingaw sa tanin no, buhi pa si kuan ani si Mira Luna tumulat no. Year 2019 no. Nya ato lang ning balikon og paminaw kay balo kang uban nakalimot na anin ang uban wala sad ka paminaw pa na ato ning i-upload. Medyo murag bubo ra tingali ning drama ha, malingaw tani kay katawan na no. Nya kuan motiwas tag basa sa inyong comment ni ka-listeners no para mahurot ning basa nako. Ang una mga ka-listeners si Aisa Alcosaybe. Jerry busit ka nakahimo tas pagpatay sa imong igsuon masubra ka pa sa imong manoy kadautan kay kadugo nimo siya. I don't like the ending admins John, sorry. Dapat mapriso lang si Manoy Din. Mo lagi pod no. Nya sama gud pod nga wa man pud mo surrender gud si Dino no. Mo na nga wa po'y konsiderasyon si Jerry lagi pod. Igsuon gud niya no. Galahay pod no iya pa jud pasurinderon nga maayo man og tumong to si kuan si Dino kay ang tabang ra man siya. Sig di siya pulis pero mas daghan siyang nasulbad nga mga nakakuan siya mga daotan gid ba. Pero mo lagi gikomkom niya ang balaod. Pero dapat gitagaan na po konsiderasyon to ni kuan ano ni Jerry kay para ra mo sa ikayuhan mo to niya kay gidepinsaan sa siyahang kuya yang Manoy Dino. Pero gusto siguro po magpasikat si Jerry. Gusto siguro po siya magpasikat nga maayo siyang pulis ba mo na nga iya jung dakpon ba kay siya may gisaligan nga mudakop jud ni Aguila ba. Pero gusto siguro po siya musikat na nadyoy nga ingana sigurong tao nga madala sa pride ba. Gustong musikat mo na nga andam buhian ang tanan bisan pag makapasakit nga ka sa uban no? Para lang sa imong kaugalingon ang imong pagsikat way ayo. Di maayo nga malimot ka sa mga tao nga nakatabang nimo. Sabi kay musikat na ano. Yan nanay mo yan ano. Weird sakit yun yung ending ani dramahan no. Murag upat ka move on. Ay sa ibi salamat sa pagpaminaw. Nya Danila Gonzaga kini drama midaog ang katarong ug nangamatay ang mga daotan ug nagkadayon ang mga matuod nga nagkahigog maay. Congratulations sa writer ani nga drama. Thanks a lot Sir John sa pag-upload ani nga drama. Amping Permi. Amping Permi diha and more power sa Armin of DWHP nga mao'y tinubdan sa imong gipang-upload and may God bless as always. Salamat kay Danila Gonzaga. No? Dako nagpasalamat sa RMN DWHP jud kay tungod nila nalingaw gyud ang tanan no. Sukad pa sa una mga bata pa nga sige tig paminaw. Dako kay kitabang ang DWHP gyud. Unya si Ma'am Grace Blanca Flor, los asa los nimo Jerry. Lagot ko nimo unta dili ka mabiktima sa mga drug lords nga kontra sa imong Manoy Dino. Mas daghan pa achievement imong Manoy kaysa sa inyong mga pulis. Kahilak jud ko sir sa kalagot yung Jerry. Mao gyud ma'am no. Mao gyud na, kung naay mga ingani sa real tinuod yun nga storyas kinabuhi ba pangit ba kapungot po no pungot po ning kana si Jerry kay murag dali ra kay nalimot ba murag dali kay makahimong desisyon nga wa una-unaan bitaw ang lisod ning masubraan ka bright no? Kanang madala sa garbo nga gusto mo sikat malimot na ka sa mga nakatabang no yan kahit ani pagtulon-an drama ha no?
Nindot po ni pagkasulat ni Ray Arellano, no? Murag na, daghan po tag mga katunan ba? Si Rocky Vlog the end, mao yun. Ending na gid. Si Nimalus Beans, idol dyan pag-upload og rami ni ang Batang Brumsi. Salamat, idol, God bless you. Pasensya kay Nimalus Beans. Wala gitay drama ning rami ni ang Batang Brumsi, no? Kay wakay uso cellphone sa una, wakay live streaming, wakay kopya gid ani. Pasensya kay Nimalus Beans kay wag gitay na-record sa unang mga naka-record ko una introduction, mga pipila ra ka episode sa mga drama pero wala ko ning rami ni, wala ko ka-record. Kay radyong kahoy po natong mo sa una gud. Kaning gidrama ning ramin ni ba. Radyong kahoy po pa may year 2000 ba siguro itong nakabaton may cassette nga masudlag tape maka-record ba nya kuan sad maka-record ko pipila ra po sa una nya mahal gyud battery po pobre pa kaya sa una makainomdom ko sa kaagi sa una mamunit pa kog lata mamasura pa ba para makapalit na kog kuan no si kinahanglan ba basurero buko sa una ka listeners munit og mga lata botelya puthaw yan kapalit og bugas kapalit sa battery para sa radyo diskarte na mangguna yan na kaya makinomdom ko na sa una yun yung kakay yung mayo mga kalisteners para makapalit sa may imong gusto kay kahit makayo ning watay kuan pobreta mo na mo diskarte gyud ang mga kwarta ba sa una makapalit ko Walkman kay gusto ko maka-record og mga drama kapalit ko Walkman sa Bombay Bazaar nahangyo gud mahangyo lagi po ang mga Walkman pero dali maguba mapait kayo way hinungdan niya pa namunang hago og tigom man siya maguba rag Walkman yan na nako yung mga na-record sa una pero good di good kompleto mga introduction ra o na mga pipila ka episode pero maghiskot og series drama nga na kompleto wala gid sinsya kay mga kalisnas no? Pasensya kayo no ni Malos Beans kay wa gid taning ramin no sa Pantas Vlog thanks idol sa sumpay o sa paya no sa Pantas Vlog nya ako tiwason mga kalisteners ang mga comment o basa no ito bulangan paminawan niyo ang part 1 sa Jack in Poy. Uy, yung papel ako ninyo eh. Uy, papel ako ninyo Hindi eh. may papel ni Boy. Hindi ka madagan. Tabukik ko eh ka. Uy! Hindi na niyo akong kaluwa. Ala! Di ko na napapilon sa kay. Di ko na napapilon eh. Papilan ninyo. Hindi na ninyo papilon. Magunta mo. Tsaka kira sa pang kadawat ni mo. Mura ganit ka tukok. Isang mati ka sa mama. Isang mati ka. Wa na sudan? Urot na. Mus mama gisalinan ko. Ako nagikaon. O nga na may magikaon. Kay ba man ta nga kapoy kayo ko. Sige patrabaho ni mama. Ako lang gikaon aron di nakakapuyon. Baga kag naong. Natural tambok man. Wa kay uwaw. Na, manggod. Ako'y nakaunang Sara. Ay pangilog. Wa mo ko mangilog niya. Sa may nakiklose na ko. Di gani ka mo bakit? Saan mo ko ni mo? Tusukon ka gagom. Aron kang huyos. Sige, back out na lang ko. Jack and Poy! Jack and Poy! Kanimo makahatag og pahiyom og sa mga problema ikaw dili makahinumdum. Jack and Poy! Makalingaw, matulunanon. Tagsulat, Baby Omega Flores. Direksyon ni Miss Miraluna Tumulak. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tatak RMN Jack and Poy!
Hi, hello mga kasama, kumusta? Kini si kasamang Randy Padayaw Suson, magadapit kaninyo sa pagpaminaw ning atong sugilanon. Sa makausa pa, magtapok na usab kita aron maminaw, mungisi, ug mo katawa. Okay, di ta maglangan. Paminaw nato ang unang yugto nining atong sugilanon nga Jack and Poy. Ato niya. Ato ni. Ato. Bibi, ayaw ba na? Nasa man ka? Uy, imo nang giaway migsuon. Ang girl nakaluoy sa Bibi Paul. Uy, Ato ni mo. kaluoy. Dali, Bibi. Kung gusto Bibi Paul, ha? Ato. Todos na lang. Ay, hindi kita kuguson kay nagbadbad man ka, nangaway man ka sa maigsuon. Hoy! Imo man ang gilabay, sak! Mga tuog din ang mga bugoy, no? Ay, o taon. Piti lagi skis. Ma'am, dali-dali kong hikay para panihapon. Kay kung magkamata na sad sila, magkabuang na sad ko. Ay, bugoy ang sako, pangga. Ha? Ay, what's the matter, man? May pagkamaldito man ang bata, ah. Ha? Kagamay pas mga bata, kagmay pamagay na sila, eh. Nya makaingon na kag malito si Sak. Ah, basta. May pagkamaldito ng bata, ah. Oh, ha? Mga busog na mo. Nala, sige, pagduwa na mo. Pero dili mag-away, ha? Di ko away, Jack. Dili ko away, Dili ako away. Hoy, away. Dili ko away, Jack, oy. Hindi ko away, Unsa to? Unsa to? Kinsa ni? Jack. Zack, dili Jack. Osba. Kinsa ni? Jack. Zack. Sunda ko, ha? Zack. Jack. Jack, yun, uy. Ikaw, Sak. Kinsa man ni? Hoy. Ina, utrusad. Paul. Mauni si Paul. Hoy. Paul. Hoy. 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 Oo, masuko na ba? Boy. Jack, Jack. Nahala. Gusto madyoka mo nga mura mong kingkoy. Nahala, sige. Jack and Poy na lang mo. Jack Inpoy? Uy, murag bato-bato pik. Unya, kay samok man kay gimusupakon. Gubot man, kung nato ipugos ang saktong pagditok sila mangan. Ang buguyaw nga bata. Nala, sukat karon no? Dili na sila si Sak og si Paul. Sila na si Jack Inpoy. Jack! Poy! Pagdali na mo, kay malate na mo. Ay, Jesus Maria Josep! Maghinayin taon mo'y kamahugno ning bay. Yes. Adong. Hinay lang. Hinay lang. Rosa ba? Adong. Behave lang ha. Sabi likod, talong. Ato ko, ma. Sitting. Aw, lagi. Makakaon lagi mo duha. Ako duha to. Duha? Ako. Duha mo. To. Maduwa ka ron. Oo na. Duha ka hotdog. Then rice. Og ikaw sad poy, duha sad ka hotdog og rice. Di ako. Poy, duha lang una ha. Kung nakuhangan, punan lang. Okay. Itlog, ma, itlog. Nala, ikaw poy ba? Bata ka pa kay pero tingog ni mo. Dako ka na kay tingog. Naliwat sa mong lawas. Hey!
Ikaw, Jack. Gusto kag itlog? Di. Uy, kadyot. Pray una, sa di pa mukaon. Thank you, Lord. Kinuo ko ning mga bata. At least, nag-thank you. Hoy! Kabad ba ni mo? Jack, ka naman to! Ngani mo nagyapag imong kaluha? Kawan ang wano, be. Poy. Kano, nanguha man ka. Bibi! Time out, sabi! Time out! Undaw kaon! Time out una! Mayaw. Dagko na ba kayo mga bakba? Dagko kayo mga tingog! Unya, magminal dito ba? Ay, pangga, maliit ng mga bata sa eskwelahan. Bahala! Kindil pa bitaw ni sila. Kailangan makat o nigsaktong pamatasan samtang bata pa. Bibi, dili mo! Ato mas bubok! Ato ba? Oo, nga, kapil makagilak. Naluoy pa ko nila, be! Butang Ayaw na maghilag. Kisakit na kaya kundugan. Oh, naniro na unsa naman tao na ay. Oh. O ganun nga tawa naman mo. Matenaw. Usa! Okay. Pagpili mo duaan, ha? Oh, pag-choose mo, choose. Usa-usa lang, ha? Tut, di ba, tut? Choose! Bugo mo taa. Dinil sang dapit, ha? Ayaw na dito kay mahal nun na to dito. Mahal na to. Bula na, nak. Bula na, ha? Bula na siya. Wala ko. Efrain ako, Efrain. Airplane ka ron, not kay not. Oh, sige, ha, sige. Oh, imo Jack, bula. Imo poy ka ng airplane. Okay. I-play na ako pa. Airplane, okay. Ano? Oy, ginoo ko. Usa na. Hindi ka for si Papa og duha. Tagsara mo. Ako ang bulay. Sige. Imo lang ang airplane, Jack. Unya, bula lang sa tangkampoy. Ako na bula. Airplane man kay imo. Kampoy lang ang bula. Ay, pangga, sige na, be. Beri na, be. Ato tas cashier na. Tana. Gunit na ng bola, poy. Kina. Ako, bugod na. Nasaan? Jack! Usa man ka! Ako na bula ba? Nara, sige. Iyan na lang bula, poy. Airplane lang gyud imo. Ako lang i-play. Unsa naman na ay Jack? Poy, tamang ka. Jack, nigara na ka. Kusi ko lang buga ni mo ron. Pangga. Kalma lang, pangga. Ngatas publiko. Mulang i-play ba? Di lang kitaan pwede og duha. Kay kuwang atong budget. Ikaw, ha? Kay gahi ka sa imong uha. Wa man kita rin paliton. Mamauli man kita ron. Jack, magtarong Jack, ha? Tagsarbi ako gusto ko. Wa Ono? na. Ono? Na, sugod na. Wa na. Nag-ihap ng imong amahan, no? Na, malintian jud mo ron. Dos! Iyan na duha pa. Poy? Jack, uwam lang ko ana, Jack, ha. Buta mo, Jack. Oo. Oo mo nagan ako. Bawa mo, lagi ko niya pa, ma. Bali na ninyo. Malingaw naman ang luha. Pero lahig tara si Jack. Mamintaha ni Mataha. Bintahuso. Ako Di sad, ka naliwat kay di man ta ko mamintaha. ako sad, di man yung gusto ng mga tao nga gusto buminta sa si katao ba? Unyag di liwat nato. Sa silingan din na naliwat. What na mo, ikaw di mo katubag, ana. Oh, Yamat, sigam lang mata ni mo. kung bagong tinon ka, Ikaw may nagisgot og kanang silingan, ha? dagwa yan ni mo. Hala, Jack! Jack, ka naman ka! Jack! Kadak ko sa imong samad, ginoo ko! Iwa man ang bula. Saman mo diya. Oh, ginawa ko!
Hugasin din na, Mel. Mel, sige na. Para matambalan na, dalian no. Okay, kalma lang ko. Matalantad sa pag-apil mo. Layo na kita sinain. Naunsa man sa ka. Apit, namatay Jack, ma. Apit, matay Jack. Pilong, oy. Hoy. Usan sa ninyong giukoy diha. Oh, Jesus Maria Jose. Naunsa man yung mga naon. Nangilamos pa mga ng peanut butter. Kaysa'y unang nanghilabot, ana. Siya. Oh, waya no? Nagtinudlo ay pa mo. Bunalan ta mo ron ha. Kundi mamutog ka sa tinuod. Kinsay unang nanghilabot. Ako. Be, bunalan, be. Hoy. Wa pa mo bunali. Karahon ni mga bata ah. Oo. Nga naman yung mga dagway. Be, bless mama, be. Bless. Si Papa, suko. Pangga, nga naman na. Sila lang pumunta na ay pangga. Sapot ko na nila. Inom sa kong tubig rin. Masa ba yung sa? Wa. Tikaswa. Nga nang gisapot ito sa papa ninyo? O nga nang naghilak ka man ng kuno, ha, Jack? Tukaman, Papa. Nga no gani. Istorya mo sila, teacher. Si papa ninyo o ganyang teacher? Inailating tupad sila. Unsa? Mel! Ano bang ka? Ikaw ba? Sapot-sapot pa kas mga bata. Nasakpa na day ka nikiringking ka silang maestrang bayot. Unsa? Oo, unsa? Mudinay ka? Ang mga bata na ba, di na mamakak. Nagtupad ka naman sa ilang maestrang nga bayot, di ba? Hinay mo nagsulti. Nga sa ato pa na ginanghungay mo. Goy! Unsa? Isumbong na akong ilang maestra nga gisiruhan niya ng duha kay nagkopyahanay sa exam. Mga padlungon kay mo. Labi ka na yun, Jack. Perfect na din ispoy kung wa ka pa mangupya. O ang nakayabag ni mo, kay gikopya ni mo hasta iyang pangan. Ito na hapang ko, oy. Ito na hapak sa sila sampot nila, ay. Istruyahin na. Aron, kuan ba, mas matiman anak nila. Kamu mga bata mo, magkaugtas kay mo. Magkaugtas kay mo. Ay, balog na mong luha, baby. Doon ay isulti ninyo ang inyong mama. Ala, balog mo. Hindi namin mo bunalan, ma. Ninama. Sige, ha. Gana mo kayong pahuway pa ko. Kamundo ha, paminaw mo. Uma. Ako, di ko gustong mamunal. Kay kebaw ko nga, sakit-sakit na. Di ba? Sakit no? Sakit. Nya gusto mong usban? Dili. Dili. O sige. O garon di na mo mabunalan, ayaw na mo pabadlong. Uma. Nga sa ato pa, di na mangupya sunod. O di na sad magpakupya. Uma. O dili na magtumo og istorya. Di na mamakak. Barugan kung unsa gyoy tinuod. Uma. Hilda! Oh, hala. Si Mrs. Tigre man maningil na sa tingali ay. Hilda! Mga anak, inang wa ko ha. Inang, to ako sa probinsya. Oy, Hilda! Mutago ko ha. Basta kay mo na to, inang wa ko. Oy! Oy, ablihin ko, oy! Makak mama no. Oy, Hilda! Asa inyong mama? Nitago. Kalagot!
Gipakawawan jud ko, magkalagot! Di jud ka makabasola ng imong nga anak, eh. Imo guna sa gituduan nga dili mamakak. Imo pag-iingnan nga barugan o unsay tinuod. Nya, sa pa ba imong gi-expect ana be? Maupitaw nga bisan kalunito na ko sa ilang mga dunggan, ni utong na lang ko. Ang masag akong tudloan ng pamakak. Ay maog yun. Pero kinahanglan nga imo pa gyud silang pasabton, ha? Kay naglibog na turon. Pasabtag yun. Nay, huwag yung palibak ay. Nidool gyud. Eng. Mama. Mura gyud mga number 10. Ano na magkama? Ah. Awa jud ko tagdada. Wakita. Namakak ka man oh. Pad na, ha? Pad. Okay. Sige. Bad tong akong gibuhat. Ug sakto to yung gibuhat nga nisulti mo tinuod. Nganong nagbad man ka? Ayo gi nagtubag. Wakita. Ay, kubiyahe, oy! Huwag yun mulingi, ay. Ma, ayun no sa mga bada ba na? Ay, ulagi. Di na kumusap. Asa naman to mga bata, ah? Nanggawa sa may ilang mga classmate? Asa naman to sila? Si Maggie. Day! Maggie! Day! Hi, ate. Ate, naapa man sila sa principal's office si Jack ug si Poy. Ha? Eh, nga naman, nakasa sila? Ambot, kuyog man to sila ni teacher. Ay, kadit. Kadit eh, kay nanawag ilang papa. Hello, Pangga. Pangga. Nanawag ang teacher naman. Nanawag ang teachers mga bata, Pangga. Napaabot ro sila sa principal's office. Abi magonyag kanang ako gihapon ang mukuha sa mga bata. Mao ako gitawgan. Kibaon na to siya nga ikaw madto. Unsa di lang sa? Wa man to musulti si teacher. Atuan na lang. Ingna ang safeguard. Sige. Bye. Uy, naunsa di ay mo. Mrs. Colipoy? Yes, sir. Ako. Nga doon din akong mga anak. O sila lang gibuhat ani nila. Mrs. Ang balik na lang ugma, ha? Pwede ra morning sa principal's office. Mag-iistorya nimo ang principal. Pero mas maayo ka mong magtiayon yun. Nga no di ay... O sa di sa mga bata, sir. Mrs. Ilamang kong giingnan ang principal nga batignaw. Mauna, Mrs. Ang nakasamot pagyud sa pagkairita ni Madam, kay nangatarungan na ang mga bata nga ikaw kuno'y nagtudlo nila. Pusa! Oh! Gitudluan ta mong dili mamakak. Pero wa ta mong tudluing manaway mo. Nga mabastos mo sa inyong isig katao. Ilabi na kung magwa ninyong edad. Pero tinood man nga ba't isyak na uma? Pero bahad lagi inyong gibuhat in taon. Magawang to ninyo. Principal pag yun. Ang iyon taton niyong irespeto. Wako kasabot mo, oy. Pad mamakak. Pad sa busulti sa tinood. Bitaw. Kamu na ha? Ayaw, yung mo magpilosopo diha. Di pa tili mo magkasabot. Kay mga bata pa man mo ron. Pero inikadagko na ninyo. Makasabot tapos ako ipasabot. Basta kay kato yung gibuhat ganina. Padto! Saman? Sige. Hala. Hoy! Ano ba niya? Ano ba ninyo? Ayaw. Eh, bad. Sa lugar ha. Ipang. Nanilayat ng tiguang! Wala kawatan tong tiguang ha! Gikuha ang akong cellphone o pitak
kondisyon sa akong anak. Hala, uy. Huwag yun nakakita na to, no? Kakita mi. Ay, ang ilang katarungan, kaningon kuno kong anging irespeto ang magwang edad o dili anging bastuson. Ikaw kay pasabot nila, be? Kaya marag nahutdan kong pasensya ng mga bata, anak. Labi na ginas, Jack. Nipis sa bakit lawas. Maikog ta mo hapak. Kaya tingalig babungkag. Si Poison. Maikog ta mo kusi. Kaya tingalig mo hiyos. Ay, saba dia pangga ay. Ikaw naman si mo unay bugal-bugal ng imong mga anak. Hay, pangga. Nakatawa lang yung ako diha. Kaysa tinuod lang, galibog na ko kung unsaong ko ng mga bata. Makaugtas. Ma, manakoy mo assignment ma. O nga no, ikaw naman. Hamdes, Jack. Tuway, nagduwa sa gawas. Huwag maghimo siyang assignment. Ay, kuan ma, ako na nag-imo sa assignment. Duha akong gihimo. Kabinuang. Jack! Jack! So, dire! Balik ka! Nanong suko man ka ma. Suko-suko! Kasi ang imo buhat sa iyang assignment. Ikay mo himos imo. Siya sa mo himos iya. Jack! Ano day ma? Nga nung si Poy may imong ipagbuhat sa mga assignment, ha? Tagsabot naman may. O saan nasabot mo? Di ni sakto, ha? Bad ng inyong gibuhat! Parehas naman may assignment. Tagsabot na lang may. Ako may bright ma. Maong ako na nimo sa mga assignment. Nya si Jack may kusog mo dagan. Maong siya na nagduwa sa gawas. Haluha bitaw mi ma. Okay ra na. Hoy, kamundo, ha? Bisag kaluha pa mo. Managlahi mo. Lahi ka. Okay. Sukad karon, ihay na mo. Nakasabot. Kasabot ma. Bantay bitaw. Bantay yun! Hey, paita ni magguba atong washing machine. Magpugustag manumano. Dirakos luyo! Nang laba ko! Paghidayo niya naman ka! Ma, igukod mi dito. Diyan man! Manyahay mas boy! Dito ay, may hero na nakabuhi. Hay, nag-ispoy! Akong gibiyahan, ingon magkakamagiyahin namin. Jack! Ginoo ko! Mapuspusan tamad yung bata ka! Naon sa nato na imong igsuon! Tingalig! Ay, tingalig! Ginlapa na to! Oh, kada! Ginoo ko! Bawal na ko, ma! Diyan na ka! Oh, ginoo ko! Naon sa magka! Naptan ka sino! Uma. Naptan ko. Pasilan! Manyaw sa magka! Napakan ka? Hindi mo sabat! Din magkamapake! Diri ay. Ay, ginoo ko! Asa! Huwag man lagi sabad! Huwag man lagi pinagan! Pangag man ang iro, ma. Hirap, Jack! Kamu ba? Ilabi ka na, Jack. Paminaw, ha? Paminaw! Bisag ningon pa kung mag-iyahay mo, wa na magpasabot nga mag-iyahay mo sa tanan. Kung ingon ana gani mamiligro ang bisan kinsa ninyo, inyo yun ang tabangan. Magtabangay mong duha, dili kay biyaan. Magprotektahay mo. Magmilagro, ma? Mamiligro, dili kay magmilagro. Karabang doon ay danger. Parehas ka ron. Gigukod mo kiro. Swerte lang nga pangag di ay. Kunita mo pang dili pangag. Di na kumusap, ma. Bantay, ha? Bantay, God! Uy, papila ko ninyo, uy. Papila ko ninyo, migo, uy. Uy! Dili papil mo kay hinig ang dagan. Tabukikoy kay ka. Tambok. Tabukikoy. Tabukikoy. Hoy! Ayun sa
Papilan ninyo. Di ka ninyo papilon. Sukmagon ta mo. Bago ni, kadaot ni mo. Wala mo kang tukok. Ha? Okay. Sumpot ka kumaba. Sumpot ka kumaba. Ala, Jack, nilagpot yung mga ngipon. Mama! Mama! Ano hilang man ka, Jack? Pamunalan ako ni Mama! Sa muka! Mao na, hilak pa. Naya namang hilak pa. Ay, magpasalamat na nga dili laban og utok inahan atong taak. Kay kung baro pa tong utok wala, ikiha na ta. Unsa nagkiya pa? Ipadakot sa pulis. Ay, ipapriso ni Jack pa. Buy ko. Ayaw pa. Isama mo ay! Luya sa usawa eh. Kapoy? Kapoy, good. Kaya ba na kasi mong duha ka bugoy. Ay, di man guna sila tantong bandungon, God. Oh, arang-arang na lang kung ikumpara ka ni adto sa mga gagmay pag yun na sila. Pero makaugtas kahapon eh. Labi ni nas Jack, kahit kay ko. Arang-arang spoy. Pero madagi hapong Jack. Pero in fairness nila ba? Wala ba na sila mag-away-away ba? Ay, kay mo adjust man lagi spoy. Pero in fairness, no? Kanang dali as panahon, no? Murag di palang lugay ba nga. Gagmitoy pa kaya na sila. Pero karon, ay, mas tag-as pa na to. Pero kanas Jack, huwag yun mo dakong lawas, ana. Ay, okay ra, eh. Healthy man siya. Bisag yagpi sa lawas. Oh, hinuon. Uy, halatuod. Hmm. Birthday nila sunod si Mana. Mag-unsa man ta. Pila may imong budget? Ay, may... naanaman sa ko yung natigom nga gamay ba? Ay, pangutan-on lang tingali nato sila. Uy, kung silang gusto. Bitaw, no? Pwede sab. Sige. Pungutan na to sila ugma. Okay. Ay, sige, mga tuog na ta. Ay, wakita. Ha? Pagkadit, good panggagod ba? Hmm. Di mo tanaw eh. Kanang kuan ba? Pila na yung edad sa kaloha? Mukinsi na. 15, no? Nagko na yun sila. Pero wa pagyapoy mga buot. Kasabot eh. May buot na baya? Mga tuog ta, oy. Ugma na ta magtiwas og sulti. Nga ito, adiyo ito nagod pangga. May sulti lang ko. Ay, sus! Unsa man na, uy! Kana ba, nagko naman na sila. Di naman na sila bantayanan ba? O nga naman, mabakasyon ta? O sige, mamakasyon ta. Ay, okay sad na eh. Pero sunod na lang ha. Tiguman na sada nako. Ay, unsa magi imong punto? Kanang pwede na sila sundan. What you think, ha? Pangga? What you think? Pangga, Nga. ikatuog na, uy. Iyawat na lang. Pagdaguhan ni mo. Jack, boy. Birthday na ninyo sunod si Mana. Nya, unsa ninyo plano? Wa? Oh, nganong? Bitaw, ano nga man? Wa man may kwalta. Ay, maghikalimig gamay. Pwede na mo mangimbitar ang inyong mga amigo o amiga. Kana lang pinakasuod ninyo. Kay, di man kayo tadakog budget. Okay. Pero nagsabot na may. Manimba may kabuntag. Dayon uli na. Oh, sige. Manimbatan tibuok pamilya in kabuntag. Kay Domingo man sad na. Unya, ini kagabi eh. Manihapon ta uban sa inyong mga friends. Pero, ang pinakasuod lang yun, ha? Okay, ma. Pero mas maayo yung tingali nga layo pa. Inyo nang i-confirm na mo kinsa gyud ang inyong bisita ba. Aron atong matan-aw kanang kaya ba sa atong budget? Okay pa. Jack. Kinsa mo best friend? Ikaw. Aw. Ikaw. Kinsa may mong best friend? Ikaw. Hmm.
Ma, Oo, nga naman kuno mo. Unsa man ang dramahan ninyo? Nga nung pinahaghagman kuno mo. ma, may bisita. Ha? Uy, ang inyo din mga friends. Sharo, wa mo'y friends? Ingon man ka, pinaka-close lang. Kunya kaya nga akong best friend, si Puy man. Ako sang best friend ma, kasi Jack raman sad. Ah! Kami ramang best friend ma. Wa may lain best friend ma. Oh. Kailangan masako ninyo, uy. Bebe. Hag na lang mong mama, be. Pahag na lang mong mama. Ang ako mga palangga, baya. Unsaon man na, ma? Wa na lang tayo bisita. Sharo, wag yun malang friend nga close ninyo. Bisag usa, wag yun. Happy birthday, Jack! Happy birthday, Poy! Mwah! Mwah! Dali na ka mo. Mga una ta. O salamat sa pag-inhamagi. Ikaw bisita ining duha. Agidanan tani mo imong mama og mga igsoon day magay. Naamang ko'y meeting si Mama, kuya. Unya ako mga igsuon kay di man mo kuyog. Nahala, sige. Jack, dali na mo. Uy! Nga naman mo duha. Nagpuyo, manggod mo. Dali na mo, uy. Tagaigling kuranan si Maggie. Ako lang! Duha ang akong lingkuranan. Ay, ing-ani lang. Patungin na lang ninyo si Maggie. Sige na. Ano makapangaon na ta? Ang cake. I-blow na lang cake. I-blow na. Wow! Ka-cute sa cake! Nagkuti na ang kandila, pangga. Okay, sige. Nera, oh. Uy. Baya, no? Di man kapasigan ng laitira. Ako na lang, be. Nana. Pag-wish o na mo, before ninyo i-blow. Isulti. Secret lang, good. Okay. Mana. Ako sad. Sige, blow na. Tidak ko ang siga! Nasunog ang cake! Naunsa ka? Para nako. Pinakanindot ni na tong birthday. Kay nasunog nga tong cake. Kagikisan ko ni Maggie. Ikaw na day. Ako masabgod. Kitando ka. Hala ka ha. Ibog kang magi no. Wa man good. Gikilig malagi ka. Ang bi. Ibog lagi ka. Sumbong ta kang mama ha. Ibog na ka ha. Ay, good na Jack. Ikaw day. Wadi kang gikilig. Iya kang gihagkan. Gikilig. Parehas na sila kita. Pero wa mo ko maibog ni Magi. Wa man si ko naibog niya. Naibog magud ka? Wa man good. Namuha. Naibog ni Magi. Naibog. Wa lagi ko maibog. Naibog ka? Uy. Naibog ka. Ayog dinay. Wa lagi ko maibog ba? Naibog lagi ka. Wa lagi. Naibog ka. Naibog. Wa lagi. Naibog ni Magi. Naibog. No. Ano ngayon mo mang kaugalingon mong gisukmag? Ikaw man daw sukmagon. Unya, anong mo mong sukmaga? Hadlo ka? Wa ko madlok eh. Unya, anong mo mong sukmaga? Laban tiga. Nanong gisuspend man klase? Faculty meeting? Uli na ta na. Kasi man hapon. Hey, abi na ko kang tuda po ti klase. Kasi oy. Hala, Anong mga tawa na sila, Jack? murag kita'y gikatawan ay. Be, Ayaw ba? gikatawan ta. Di tingali kita, oy. Kita lagi. Ayaw na lang sila tagda. Ni promise na betang mga dinta mangitag samok. Unya. Oh, kita may gidulo na inay. Padung na din eh. Hi, number 10. Oh. Number 10.
Hello, Mr. Zero. Unsay, Mr. Zero? Di ba? Sige ka ka Zero. Kay bugo ka. Unsay? Gago kang dautan, ha? Ha? Wa man unta ko ato ma. Ipatuon man unta ko ni Poy. Pero nidoon man gud siya. Kaya gitawag ng beltin. Mo to ni bawas ko niya. Hilas kayo. Murag di bugo. Bagong biyauntan niya si Jack, ma. Si Jack ma? Dito si Jack ma? Ang Chinese millionaire? Ha? Okay, sige. Dili katawanan. Ala, sige, padayon. Mo to, iuntang sugmagon si Jack, ma. May na lang, niduol ang prinsipal. Ay, sa sunod, kung magsamok-samok pa tong bata, ikaw na lang yun, ha? Likayin na lang yun ninyo. Kamu na lang likay. Kunya gunahan ni ma. Ay, likay lagi kung makalikay. Kunya gingan may kalawan. Ay, bahala na. Ang importante, malikay mo sa kagubot. Kanyang bugal-bagalan migmayo, ma. Ay, likay gani kung makalikay. Kunya kapilon ka. Oh, naroy apil man ko. Kanang lit lang ba? Kanang lit mo sila. Maldita ka. Yaw-yawan. Kuya putot pa yun. Sama na mo. Tuk ang ingon ani ay. Ayaw to kasi Jack, ma. Maayaw, ma. Mama, maayaw pati si Jack, ma. Maayaw, maayaw, ma. Maayaw, ma. Wala mo galuha, maayaw, ma. Jack, Jack. Nagkurugkos kalagot. Ano, di ayo sa ining Jack ba? Sa ining Jack? Ako siya. Masisa pa. Pero gituog siya ni mama. Pangga? Wa kay sa. Pero imo kong gitawag og maldita, yaw-yawan og putot. Kanang lit naman to. Hiram! Bitaw. Hiram! Kana kay inyong gihimong pananglit. Maunay na as inyong hunahuna. Maunay inyong tanaw nako. Unsa man ni ha? Tino ni Jack? Ha? Wait. Unsa man ni? Ing-ana inyong pagtanaw sa inyong inahan? Tumago! Sama mo! Naog inaha kay. Ayaw pagduko! Tanaw mo na ako! Tubagak ko ha? Mabaday inyong pagtanaw sa inyong inahan? Ha? Nga siya maldita, yaw-yawan, ug putot! Tumag mo! Tumag! Aw, parehas ta. Jack, basin na makita na to din niya. Tingali sumbong ta ni mama, nga wata ni eskwela. Karon sa bitatawa na eskwela. Ha? Karon na di ay, nga sige matag-absent. Nga wakay baw si mama. Karong buwan na ba? Kulbaan mo ko, Jack. Ay nalagkulba good. Nagkunsalita din eh. Suro-suroy lang. Ha? Palitan na to si mama ug papa. Sige, ug si Sarah sad. Ano mapila na to si Sarah? Kuan, amiga man na to. Aha. Nanagin na meaning ha? Di na yung kakadinayan na. Sige eh, di na lang. Sila lang si mama ug si papa ang atong pilitan. Oh. Hala. Si papa oh. Kinsa man yung kuyog? Dali. Sundan na to. Ayaw. Masakpan niya ta. Bahala na. Sumbong niya na si mama nga wala na eskwela. Bahala na. Di ka madlok. Hadlok ta? No. Nag-holding hands ng babae o na eh. Pa! Pa! Hoy, boy! Hoy! Hoy! Pili na yun, babes. Pili. Asa may mong gusto na kay palito na to. Ay, kwartag lapok. Sure ka, babe? Di mo kong palitan? Sure kayo eh. Sige, no. Pili na yun. Pida, asa mong ganana. Kana, ba? Pwede duha. Pili palito na tanan. Oy, hindi mayin. Oh, Tulo. thank you, babe. Oy, Pa! Pa! Kinsa na siya pa? ngano na mo din eh. Ngano mo eskwelahan ining orasa ha? La, sumbutag yung mama ninyo. Isumbo sa kanamo.
Nga kay uyab. Kaugan ako sa mamam pa. Panihon ako. Buta na yun ni mga anak. Mga anak, kanang istorya ni na to, ha? Kalma lang mo. May pa mga na ta, ha? Nga ta. Dali mo, asa mo gusto mga unta, ha? Di kumano, palitan ta mo kung unsa inyong gusto. Shopping ta. Di ka di mo kuyo kung taon man mo. Unya ako, babe. Bawa! Oo. Panuway, ayaw kong tintala! Ano mo makamukhaon, Jack, ha? Huwag ka makauyon sa kong order. Kasi mo gusto, ha? Mag-order taglain. Kinsa ditong bayhana pa? Kung man itong kaono, ka na mag-shopping din ta. Kinsa lagi itong bayhana pa? Jack, pangutaya. Ilan lagi yung papa. Bitaw. Mga anak ka na, paminaw sa mo, ha? Minyo nas papa. Di to uyab. Kabit. Paminawa sa ko ninyo, ha? Paminawa, dili to na ko uyab. Ha? Dili to na ko kabit. Ang bigoran to na ko, migar to na ko, eh. Onyal na istorya ato, eh. Onyal lang mo pasabton, ha? Iwas na tagkaon. Sige na, Dudong Jack. Kaon na anak, ay. Nipis na kayo na imong lawas, oh. Ay. Pero tanawa pa. Jack, isigang mata ni papa. Ngayon mo gipik ko ang tinidor. Anak kakakusgan. Yung anak ko kanipis pa. Wow! Kadagan na ito shopping pa. Okay na mo na. Okay na kayo, di ba, Jack? Jack, saman Jack. Kung wapa ka na masakpi pa, ihurot na mo yung pagtatumbayan na sa. Gawa siling tao, eh. Sa? Okay. Lingkod sa tadi, ha? Kay sakit ako tohod. Sakit, eh. Sakit naman dahil mong tuhod. Mga bet pa yung da. Jack, ayun nas papa, Jack. Ay. Lingkod tarong pa. Lingkod pa. Ay. Sige. Maminaw mi pa. Nito o kasigsulti ni Papa. Nga, di pa to niya uyab. Nga, first time pa ni nga, mag-date unta sila. Oh, nito. Ikaw dahi, wa? Wa. Ano man? Atik lang gusto niya. Nasaktan na to. Paminaw, ha? Di ba, wata masuod si klase, no? Naglaglaag man ta. Oo. So, nakasasad ta. Unya, sakpan na tos papa. Blessing in disguise ang itong pag-absent sa klase. Kay napugna na tos papa nga makasaon ta ni mama. Nakasa naman gud siya. Pagdapal na niya sa babae sa mall aron mag-date sila, nakasa na siya ni mama. Nato. Oh, pero nakasa sa ta. Kay nakasatan lang mama magpapa kay sa pag-absent sa klase. Pero ikaw lang ingon nga blessing in disguise to. Disguise? Disguise. Oh, pero nakasa ragyapon ta. Kay atom silang ginikanan. Pero mas dako ang saha ni Papa. Kung pa nato siya masakpi, sila kinahitabo. Ihurot agad niya yung kwalta atong bayhana. Pati bayag now. Uy, ayaw pa na uwi, uy. Kasama na sa gaglain. Pero, ano, pati tagdug na ang bayana. Jack! Hoy! Abner! Bayan, no? Nag-juwit pa mo? Nga sa ato pa, parehas hindi mong nagdagan ang inyong mga utok! Parehas mong dagan ang inyong mga utok! Nag-shopping day mo? Maodi ay, ngawa mo musod sa klase kaya nag-shopping mo? Ano? Nagkadawat mong bilyones sa mayagi eleksyon? Nagkasugat ming Sara, nangutana siya kung nganong ni-absent mo. Pwes, ako rin mangutana. Mangutana ko niyo! Nganong ni-absent mo? Ma, pwede di lang ka mangisog, ma. Kuyawan mo, good me. Ha! Ha!
Wow! Hagod ka ng mama, Kadaog mang poy. Iwati kang mama, Jack. Gamay pero kusgan. Oo! Kung baga ang akong pangutan, nganong ni absent mo? Ug diin mo kwarta nga inyong gi-shopping, mga branded para ba ni? Si Papa, ma. Mayo kini ka sa di ay. Imo mga anak ko. Wa manos klase, nag-shopping pa. Shopper, the moonlight. Hey! Ay, nagkuyo ka, me. Usa, kasato pa. Naibaw kang buwa ni sila may eskwela. Awa ba sa kumusod sa trabaho? Usa! Kaya nagsabot na maming daan na may surpresa ka. Uy. Oo, ha? Ato ta sa kwarto, ha? Ana. Doon na sa gigpamalit para nimo. And the chapel of Oo, tay pa, wag mo makasabot. Luwas na, Jack. Lusot si Papa. Baka kung naging papas, ha? Yan na, isira na itong pagtaan. Biliban ako. Jack, sa'yo mong good ninong. Kinitanan, si Papa, kita. Mao gani, nasultihan na to sa tinuod si Mama. Mao bayagon na yung gitudlo nato sa una pa. Musulti ta sa tinuod. Bahala gun sa mahitabo. Jack, unyag mamatay si Mama, okay ra ka. Nga mamatay man. Musultihan naman nato. Unyag atakihon. So, pasagda na nato si Papa. Nga nangilad ni Mama. Ay, Jack, tagaan na tong chance. Sukad karon magmonitor ta niya. May bawaan na na nato kung nagbinuan bagi siyang mama or hapit bagi siya magpintal atong babae. Masakpan bagi nato ba? Hibaw ka, Poy. Kasukmagon ba yung Papa kanina? Walang yun ko. Pugong ko kay Papa man na. Pero lagot kay ko niya. Iya gibinuang nga sa Mama. Bisag ing anak na sa Mama. Bisag sige patagyaw-yaw na. Sige nagyaw-yaw na to. Bisag manlunay pa na tundunggan. Pero love na ako eh. Parehas bitaw ta. Sumagon sa kang Papa. Di ay! Kalumi siya ang kipakaon na to ha. Kung sa mga parehas na to. Love sa nako si Mama. Naraman dahil na. Sultihan lagi na to sa tinuod. Jack, ayaw lagi na. Masakit naman siya kung may baho siya. Siyempre, love ko niya sa Papa. Sakit kayo kung makaibaho siya nga natintal si Papa sa lain. Pero, wa na magpasabot nga gikonsentir na to si Papa, ha? Of course, wa! Pero, di sa taka-afford nga masakitan si Mama. So? Mao lagi to. Tagaan na to siya si Papa. Pero, ato siyang panidaan. Sige. Sagot ko. Okay. Pero, unsa man? pila ganito tong edad? 15. Nga naman. 15 pa ta. Pero atong sinultihan, mula nag 50. Bitaw no? Abelan! Agay! Hala! Usaron! Hala! Giunsa man nimo paghunahuna? Gipalon tigas pag-ibig aron makapakural ta. Pero imo na hinong gi-shopping. Sorry na good pangga. Mag-loan lang sa kos SSS. Wa naman gani kay makobra sa mga sweldo. Mo overtime lang ko. Mga anak, tabagi ko din niyo, be. O sige. Labanin ninyo yung amahan. Kaya mo may nabulahan sa iyang loan nga para unta sa tungkuran. Hala sige, labanin ninyo. Para dito sa atong kural ba? Oo, para sa tungkuran. Inyo lang gi-shopping. Bayod niyo yung pagka-atik sa inyong amahan. Di manggod mo. Napugos mo na sa Papa og shopping na mo kay nasakpan man na mo siyang dunay kuyog nga babae. Usa! Nya, di pa na kang nagbuwag silang mamagpapa. Ang samis ko ng buhag agad. Nagbuwag na magkatulgan. Si Mama sa ilang kwarto. Si Papa sa silong. Ako man nag-convince si Mama nga di lang pala yusun si Papa.
Deserve man sa si mama nga makaibaw sa tinuod. Dibaw tinuod. Di na mayo na inong nga. Ditugaan juga sa tinuod ni mama. Di na juga gusto nga. Mablame ka ni mama about sa kwarta. Ano? Okay ra nimo nga. Kita i-blame ni mama? Hinungdumi po eh. Kung wa pa ta ato, adto ra tong babae ang tanang kwarta ni Papa. Kibaw ko na, Jack. Pero ako ba? Huwag gagagatag og chance si Papa. Muram sa di ka sagot. Kung ikay di tagag chance, be, malipay ka. Oh, di. Pero, dawato na ako kung nakasa ako. Maayo! Maayo! Oh, si Maggie oh. Abli dito. Nanabon pa ganig ko, ikaw lang. Nang waswas masago. Jack! Boy! Inyong papa kay nabanggaan! Ha? Pa, kadagaan mo saman. Mga pag-ayas kita eh. Mga pagosan ni oy. Yun di kaso. O di kaso. Bakit pa? Ngano inaanak man ang inyong mga lagway ha? Gamay rin niya ay. Loyal onis tinae. Tama lang ginibindahay mo. Naparok na ka? Pa, ayaw na may biyahe pa. Di may kagasugakot pa. Kung sabay biya ba? Sa patyon sabihan ko ninyo? Sure ka pa? Dili pa nga delikado? Laiyo na kayo sa peligro. Ay yun ang sakit. Pa, sorry ha. Kung nga naman ikaw nakabangga na ko. Seryoso ba ako pa? Sorry ba? Ako'y nagkaingon nga. Diaway kang mama. Ay, naong ni mo yung seryoso ra. Waka makasana ko oy. Unsa ako ning sa ang tanan. Ako ko'y padre di pamilya. Pero ako'y naghimo og kabuang. Ida. Wa ko makahatag rin yung mayong panag-ingnan. Hindi lang ta mag-iskot, Alabi. Kalimtan na nato. Pa. Sakto yung mga kaluhan. Jack. Kalimtan na to nato. Pa. Kalimtan lagi to. Dili, pay. Nakay da kong kugmo. Pa, ayaw nagluwag pa. Ako rin guwani. Mura mo nang ikamot. Kaya pa, ako rin naipahid. Oy, saka. Kung guli mo managipahid na ako, oy. Mel! Mel! Pangga. Ma, salamat ka ni Anika. Hoy, kamon ka! Inyo lang gibiyaan sa gawa si Maggie. Ato ninyo! Nilakaw na lang ko kay gisugo pamansat ko ni mama. Sige, salamat ha. Sa pagkuyog na mo ni Jack. Okay ra, oy. Sige, i-update na lang ko si mong papa ha. Sige, bye, amping. Wow! Amping! Kakyot! Ha? Ino mo eh. Ito susubitan mo sama ka. Bye! Amping! Sa mukha ni mo eh. Hoy! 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 Gawag yung bitaw nato sa una sa? Sige ka panungog na kong magi. Lain di ang uyab karon. Oo naman sa dinganin sila ato yung uyab sa una. Ambot, huwag mo sa kukibaw si balita nila. Aw, lain sa ato ba? Kanang graduate naman dyan ta. Kano sa aming mga playog trabaho. Umara yun. Aw, gawasan nimo eh. Ayaw sa ugma. Kuan, di na ta manarbaho. Magnegosyo na lang ta. Sa may negosyo na to. Umatay kapital. Ay, sus, barbecue sa akin. Siya rin di ta kakitagpunan na. Unsa man taong ka eh. College graduate ta. Unya, mamaligya tag balbik kang saging. Sure oy. Sige, ikaw na pang-apply. Ako, mamaligyan lang kong dayog barbecue saging. Sure oy. Lagi. Seryoso ka? Lagi. Oh, kumusta na? Sa man Ano may plano ninyong duha? Seryoso naman yung kaayo mo. Yung sa man magbinyo na mo. Wa pagani may trabaho. Wa pa ganim uyap. Tuod. Kumusta naman des Maggie? Uy, kumusta kong sumagi oh? Ako may bang tanon.
naman ko makakita atong bata. Wala gyud ko makabantay, may anhi din eh. Gibasted man ni Poy. Oh, Wa, manggod. Ako yawag ko din mo, Poy. Mag-iskot lain, be. Asulay ni, eh. kung sa man ko ni atong iskutan, Ma, di lang ko manarbaho, ha. Magnegosyo na lang ko. oh, tan na! Maayo na! Mamaligya siya barbecue yung saging. Okay ram good naman, di ba? He! Ma, Kadako sa tong gasto sa iyong pag-eskwela sa college. Namili pa mong mahalong eskwelahan. Nagpatong-patong ang among utan dire. Utan dito para lang makabayad sa inyong mga research, inyong mga projects, inyong mga group study. Unya! Mulanding lang guys pagmamaligyag barbecue yung saging! Ha! Ay! Kutasa pa ya! Tubig! Jack! Tubig, oy! Pagkuha! Tubig. Ambe! Tumatik man! inom naman. Mama. Nom. No, kana. Okay na ka, pangga. Okay na. Oo, sagit atong gi-store. Ay, hoy, tarunga ko na ko be. Nga na magyutaw di man ka manarbaho. Uy, nga doon naman kay diploma. Ako ma, mga palay kong trabaho. Very good! Poy, kanang seryoso ka dong? Opa, mamaligla lang kong barbecue yung saging. Ugma, mangumpra ko sa karbon. Ay, kahumot sa tusino. Pukaw atong kaluha be. Kay mag-andamos lamisa. Ganinar ba ito sila mata? Si Jack, nag-iris na kaya sa'yo kuno siyang lakaw para mga-apply. Unya si Poy. Taga ng tao sa karbon, ay. Ay, kakago na namin kumpra saging. Siyempre, negosyo ko ni. Kamoy andam sa misa! Di ko mamahaw! Kuya, palit ko. Pangga. Kuan ba pangga? Tagay lang chance si Poy. Oy, itanawa ko ron eh. Daghan sa bayang na malit, oh. Pangga. Bisag usa pa kadaghan ang mamalit. Yan ang barbecue yung saging. Ambot lang. Saging na gyapon na. Pwede lang mamaligyan na ang wa ka-graduate og elementary. Pero si Poy, kinuho ko. Graduado siya sa college. Graduate siya ng marketing. Ay, tagay lang lagi siya og chance mo. Naray mo. Kita tong 5 ka buok, 5 ka tuhog. Ako, kuya. Manakog payat, ha? Oo, saray mo hindi, oh. Ang balik-balik, ha? Ikaw pila to mo? 4. Upat ka buok, oh. Uy, Jack, nadawat na ka? Pa? Papalita ko sa katuhog, be. Ha? Wow, ha? Doon na sa kay Diyos. Oo, doon na ko yung mineral waters. Wow, ha? Negosyo ko dahil, ha? Jack, may pag-partner lang ta. Ayun na lang pang apply. Unya na kung makikpartner ni mo. Kung restaurant na mong negosyo. Pilang tuhog. Bagkuha lang diha, eh. Negosyo ko ni. Isang taon ka, eh. Kuha lang ko diha, God. Papalit ako. Hi. Pwede mo palit og banana Q? Oh, sure. Pila ka tuhog mo? 10? Di, ka sure? 10. Oh, napo ka tuhog po eh. Sige. Ako, kuya. Ganina na baya ko na. Oo, kadiyot, Inday, ha? Sorry, Inday. Ako na lang inipoy. Ikaw anang bata. Thank you. Karon pala ko kita ning mo. Magura ko din eh. Nako nagpuya ng bayay. Border man ko ni Ate Mera. Mao ba? Naamanggot ko yung mga bisita. Daghan ko gipalit. Tagpila ka rin tuhog? Pila poy. 12. 12 miss. So 120 tanan. Okay. Ako din si Sarah. Jack. Og akong kaluha si Poy. Oh? Ka-cute. Kaluha di mo? Sure mo? Oh, kaluha mi. Og Jack and Poy inyong names? Actually, Zack ang akong name.
ug siya Paul. Oh? Unya kay yungit pa man ko naman sa una. Limikal ito kong Jack ug Paul. Mong Jack ug Poy. Oh. Hala no, ka-cute sad oy. Kinsa may negosyo? Iya. Imo Poy? Oo. Nara kong bayad oh. Thank you ha. Thank you Sarah ha. Nice meeting you. Sige, bye. Bye. Bye Poy. Sige, sige. Ay! Bong. Hapit naman na hagbong. Ako lang ilisan. Oh, okay, doble bro. Oo, dublehan na ako putos. Pero ako lang mo dain ha. Ato na lang tika. Aha? Uy, ayaw na. Maikok na nimo. Ay gamay ron ni. Dulo man sad. Thank you ha. Tarungag ko po, Jack. Oh. Ato na ta, Sarah. Sige. Thank you Poy ha. Sige. Taga-asa giday ka. Kinsa to? Uy, karon play kita ni mo balik, Mags. Imo nagtanahan? Oh, gamay negosyo lang gud. Kinsa dito? Ay, kuan, nipuyo man to sila nga timira. Si Sarah mo kuno to siya. Kumusta naman ka? Ni Nambok ligag maayo. Kom gani. Tuwaan niya. Dito magod kog probinsya. Lamig king ka ang probinsya. Mulang? Hido ako sa kong lola, uy. Nindot sad kay nakakay negosyo no? Nagnegosyo ka ini ba samtang wa pa kay trabaho? Hindi man ko manarbaho. Maunam gini akong negosyo. Mao ba? Sige, magpartner ta poy. Ha? Di na lang sa kumanarbaho, uy. Magpartner na lang ta. Padak-unay natong negosyo hapoy para sa tong future. Ha? Oh, ganun kuyuhan man ka. Ikaw doon na nagay pagnanasa na ko ha. Unsa? Ay! Uy, patuya naman taon ka, uy. Anong isgot-isgot magag-future na to, be? Hala, no. Huwag ko na mali siya. Oy, don't deny, don't tell a lie. Ano, uy? Bastos! Ha? Wa man ko nagbinastos, God. Nangutot man ka. Wa, uy. Unsa man na ito, ha? Nakadungog ka ako, no? Nihungaw ra to kay imo man kong gikusi. Nge. Magaling nga masagad, Jack, oy. Pero nga di magka-chubby, para sa imong kaluha. Siyempre, health conscious man ta. Malalaki ka kway kaon. Joke lang sabday ka. Seryoso ba ako? Ganahan man ko mga lalaking chubby. Tinira mo na akong gibutang. Anong ilagtan na, ay? Kung giliin nyo, ayaw hilapte. Bro, unsa imong gipangita, bro? Akong medyas nga black. Ay mong hilaptan? Suluban pa man doon ako. Ha? Asa mo nimong gibutang? Dinhi ko daw, dinhi. Ibabaw sa akong higaanan. Ay mong hilaptan? Hoy, di ka maangay mahilabotoy, kaya dito mo. Bro, wa mo ko nangilabot. Unsa mo sa to nako nga naman sa kuya akong medyas? Be, kisa man tayo manghilabot, be. Nga kita naman duhay ng kwarto, ha? Ako gyud ay mo gipasangin Ay, kinsa lan. man nagilain akong pasanginlan, ha? Kinsa man, kinsa man. Ay! Di man ako. Ano ang duha? Kana ba akong mga gamit ba? Dili yung tahilabtan? Ma, nawagtang ko na yung medyas. Ako gipasangin lan. Kinsa man nagilain mahilabot? Unsa man din nawagtag? Ang akong medyas nga black ba? Dili na ako gibutang, oh. Dili gyud, oh. Ako pa tong sulobon. Katong imong medyas nga ginamit na? Ah? Kato ba? Oh. Ay. Akong gilabhan! Kay nanimahong patay ng ilaga! Ay, kung katawi, ha? Oo. Kumutong ko ng naong ni mo ron. Kung saan naman sa linimay may suon? Ngalaw masukon kang katawan ka!
Hilosa rin mo! Jack! Gawa gini bro eh. Ngano dito siya? Ambot niya ma. Kaya ba sa pagsakan ako? Abli na portahan sa mong kwarto? Nya, sige siya pamusdak. Sige yaw-yaw. O itong niduol ko. Gipangutan na din, nasuko man dayon. Uy! Sa maron. Panglabay matingaling mga kaldero! Jack! Jack! Hoy! Kung sa mga problema, di ba? Ang kita ganit ang pagkaon. Kay gutom. Nganong imo manigi pamusda ka mga kaldero, ha? O sa may bote mo ipasabot ko, no? Nasabdan naman gud na. Nasobdan. Ay, kung kabuang eh. Ang kuna na lang, nga nituyog na imong buliboy. Nga imo pamiidamay. Unsa mo problema mo? Unsa may imong gisapot-saputan? Ayaw kong tubaga nga gatong medyas nga nimahong patay ilaga kay tingalik ilabay ko noon to. May pagmusulti ka lang ko sa problema. Kaya di ba yan yung kumahadong ka ng imong hagisagis? Bisag maghangad ako ninyo karon kay mga daggo na mo, di naman yung kumahadok. Gusto na ko tambok ma. Mausa niya. Gusto na ko mapaniya si Boy. Mao ba? Uy, what's the matter, God? Ganam ka? Siya mga titambag sa kaluha nga magpagamay. Noon sa niya karon, musunod na noon siya. Ay, yabag lagi. Ado na ginahinungdan da. Aw, wala yung tingalilingaw. Yabag lang yun. Panidaan na to. Paminaw na ko, ado na ginahinungdan da. At otot, ganong, nilakam tos puwi nga gabi naman. Ay, mas barato ko nurong saging og mga bag-o pagyod basta gabiin. Ay, non. Bugnaw sa pangumpra. Ma. Oh, wala ka sa puta. Nahagis ko ka ganina. Gutom na to. Sorry ma. Adto pang sore sa maigsuon. Kay mo otoy imong gihagis-hagisan. Ma. Pa. Mahuno na ako pang-apply. Oh, Maninda na sa barbecue yung saging. usa! Balino na ako gusto si Boy. Anong di ba magtupad? Tanawa ra kag usa ka kahanggaw. Ikaw pa'y mangupintin siya. Ikaw pa'y manapaw. Ay, di na mayo, Jack, ha? Unsa man ka, oy? Wa ko kayo na imong ipakitang batasan ron na. Unsa man, ha? Nasina kasi mong kaluha? Maoy. Sinagod. Oh, ano mangutana pa magkapangga? Kaklaro ano na sina. Wala lagi ko masina. Mael. Lugra na ni bata, ada? Wa pa ganina abot. Hilas na kayo. Oh! Nasina kong Boy. Nasina ko niya. Gusto ko mapanihan siya. Ay, Jack, sakto na kasi edad, ha? Mao nga pagtarong. Naungsul, di ba? Sugad! Mas may na si Boy. Kag may pa may. Nagkaganahan niya. Kita mukay ko siya. Tagan mo pislit. Tagan mo agwa. Pero ako, uy, halos mo pansin. Huwag ka nang dagko na may. Tagan niya pong ganahan niya. Paminaw na ko, Jack, na. Paminaw, eh. Imo rin yun ang una-una. Dili ba? Mao kita tinuod. Mas daghan yun ang ganahan niya. Mas daghan. Pwes, kung gusto kang daghan sa ganahan mo, usba ng imong batasan. Kontrola ng kasipok sa imong oo. Ayaw magkikompetensya sa imong kaluha. Talungan imong pagkatao. Bitaw. Pusig, mas daghan. Taka mo lang ka, eh. Bitaw, Jack. Mis, magsigi kag tan-on ni Poy ba? Tanawa imong kagulingon. Ipakita unsay imong abilidad, ha? Kaya makita na nas tao nimo. O kung ila makita ang imong kanindot, o ganahan nas na nimo, oy. Mauna! Oh. Pero kung magsige ka lang kumpara sa imong kagalingon kang poy, wa jugay ayo. O bisag maninda ka sa mong saging, langawon ka ra gihapon. Kay imo man ang gibuhat tungo sa kasina. Hinumdumi, Jack. Hinumdumi, ha? Ha? Wag yun na ikahatag nga kayuhan ang kasina. Ha? Wag yun na ikatabang nimo.
Uy, naunsa ka? Mura ka bayag ka paakon. Ako sinisoda kung di pa ng panlita. Ayun, nakaw na ita. Murag doon na Kinsa rong kistorya mo, Poy? Murag doon ako na simutan na. Doon na yun. Doon na yun. Oh. Wangkon ko! Ako'y nangutot! Ha? Iwan man ka! Nakasimhot ka! Karon pa ko makasimhot. Wah! Kahilang ninyo! Sapi bilas doktor kundi magpagawas ang hugaw nga hangin. Kung dili mapagawas. Ay, lain ako kagipasabot. Oy, di na mao. Lain ako na simhotan. Imura ng ilok, oy! Jack! Ha, pangga, ha? Ayo, pag binugo, god pangga. Aduklon tinuong karon. Gay. Ako gipasabot ba? Nga akong napanimahuan ba? Kana babae nga kuyog ro ni Poy. Oh. Ha? Nakasiguro ko nga mao na hinungdan sa sapot, Jack. Ako rin ni Saroy. Kaya ranginin ako. Okay, sige. Mag-wait lang ko din ha. Sige ha. Pasudlan na si Sarah, Poy. Ha? Uy, hi Jack! Dali, sudo na. Kipasagdaram taong ka sa kong kaluha nga magbarog din yun eh. Dali. Okay na, oy. Hindi na lang kumusod. Mga ano bang gud halo-halo? Ison, unanin ako ha? Sige Poy. Mag-wait ako ha. Oo. Maghalo-halo, day mo. Joy naman na. Sure? Liki. Okay. Wait ha. Manangin doon ako na ni Mama. Then, mag-ilis akong t-shirt. Sige. Sud lang lagi. Ayaw na lagi. Hindi na lang ko magawat. May gabi, Jack. Hi. Hi. Sar, si Maggie day. Kababata na mo ni Puy. Mag, si Sarah. Hi. Naa si Poy? To sa sud. To ako. Okay. Excuse na ha. Sige. Kababata to namo ni Puy. Pero mas close sila. Murag sila nam gani tingali. Mao ba? Sige sudod ako. Mananghid ko. Okay. Kinsa man gyud ang babayada? Kuan ma, nagpuyo na sila nga timira sa atbang ba? Namiga na mo ni Jack. Kadiyot mga, magalahalo ra ba mi ma? Nya, di na ka mag-ilis og light t-shirt. Ano oh? Sigot kini mong gisulob oh. Bitaw. Ay, di na lang eh. Ay, wa man sa kuna ni Maho ma. Beinoy, Nang. Hi, Poy. Uy, Mag, naligi ka. Hoy, ako lang mo kuyo maghalo-halo ni Sarah be. Importante ko kayo tuyo ni Maggie ni mo. Ha? Maghalo-halo din mo anang Sarah? Kukuan ka nang. Sige, paghalo-halo na lang mo. Alis ako, Noy, Nang. Ito adeng go. Agpasa din kinang luod na to. Uy, agpasa na yun oy. Oo, ma. Hoy, Jack. Tingali biya mag-away mong puitong sa babae ha. Di manggod. Nakasabot na na ba mi? Kanang babayahan ang hinungdan nga imong giinita ng imong kaluha. Kato si Sarah. Hoy Jack, di ko gusto nga tungod sa babae mag-away mo. Pero kung tungkol sa laki ma, okay ra. Joke ra. Laparuhod hinung kapag tarog. Mitaw ma, mag-ilis ako ha. Naguwat na si Sarah. Sakto ako na pinuha, no? Sakto. Hi. Magi! Wala ka pa minawa, oy. Lugaw, wabayan na eh. Naagito na pangluoran nimo. Kuan manggod. Ing ana mong gini mga babay. Mangluod yun mi. Kon ibaliwa lamis amo mga uyab. Ha? Di man to naku uyab. Sure ka? Nga di mo uyab? Laki! Mao ba? Tada oy, maghalo-halo na ta.
imo mo kong gigunitan sa kong braso. Basig lainon magkita sa nang tao. Ngano mo daglainon? Wa pa man ka kay uyab. Aw, wa noon. Wa man di ay. Sa ato pa, pwede ba gani ko mo sa digni mo? Ay, para jud kog naas kama. Si Sarah, nagkupot sa bukto ni Poy. Oh, isanding niya. Mamunta na to si Jack, ha? Kaya mo kuya mo to. Sige ha. Jack, dali na bro. Kamu na lang. Okay, let's go na, boy. Kita si Kuntunghan, oy. Wala ba nang kituslak? Wala, Diyos ba nang duslak? Wala, Diyos ba nang duslak? Wala, Diyos bang pag-yun? Kasi kaya pag itong duslak. Ay, sakit. Way, makatubong nagasakit. Ay, pangita. Di maging man nila pultahan ng bataa, oy. Manood nila mga... Uy, Jack? Ma, tabang ma. Uy, wala. Naunsa man ka, dong. Amin ako ni Kuyo kanila. Ganun man ka. Unsa may magkimati. Lakad kayo ko naman. Walang ginuslak. Wala, yun man ang duslak. Usman ba ginong duslak? Wala, Usman ba yun? Gisigihan ba ginong duslak? Sakit. Why, magkatubog, sakit. Okay. Okay. Ang! Muna man kang pahoy. Seryoso, mungod ko ma? Kilom! Pangita o nagmaayong trabaho. Kanandak kog sweldo ang makabuhi kag pamilya. Ayaw panindag saging barbecue parehas ni Poy nga pila kita. Kanang mga babay, adto gina sila sa mga laki nga magkahatag nilang seguridad. Ing anak, day ka ma? Ops. Yabag kang dako. Basta kay mao na to. Pangitag maayong trabaho. Akos manguhit pa nimo ganang babayan ah. Hasula ni Hilda, oy. Pwerte kang hasula. Boy na mga kasama, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning makalingaw tang sugilanon. Jack and Poy! Kining sugilanon giswat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Miss Miraluna Tumulak. Music and sound effects kininyo higala si Kuya Randy Padayaw Suson. Recording editor Lloyd Gabiana. Kining tanan dalit sa RMN Drama. Tatak RMN. Muto ko listeners, ang part 1 sa Jack and Poy, no? Nakamutan ko na nga upaya na po dipuhon, no? Nya, tiwas nagbasa sa mga comment mga ka-listeners. Kaya medyo katugon ako na, ang oras alas 9:26, no? Nagin ako mada ang Lone Ranger karon uma na tingali mga ka-listeners, no? Luyan ako, katugon na. Comment ni sa Pantas Vlog, dili man maminaw katarungan si Jerry, idol. Kung makitaan ko na si Jerry ay ingon jud nako siya nga hanggaw ka Jerry. Wala kay kasing-kasing, wala kay kabaw sa imong maguwang. Bisan unta og naa siya sala sa balaw dili unta niya posilon. Pagkaluoy jud ni idol Dino. Sus, buula jud nako sa gibuhat ni Jerry. Mo gid ni sa Pantas Vlog, no, makaguol gid. Kung tinuod pa niya, makapungot yun. Huwag ka bawas, no? Yan na, mga kalisuners. Ano na mga kalisuners, sad ending yun ang naglahing dalan. Salamat kayo sa Pantas Vlog, no? Si HME Titing, naman sa Nisrini, wala man sa update.
Naminaw siya sa magulat ako, salamat kayo, it's me titing. Impanso kapoy pud sige og upload edit unya copyright. Hay kakapoy just bus dyan. Na delete na unya, balik na pud upload. Mao gyud impanso no. Murag naka-relate lagi kay basig uploader sa kag drama. Uploader tingod, murag uploader ni drama siguro sa impanso no. Kay murag mag naka-relate siya. Di ba niimuha ng kuan impanso ng radio drama Bisaya? Siguro ko listener sa ni bang uploader sad ba? Kay mura man nig sila og naka-relate no. Impanso murag duda kung uploader ni si Impanso ba? Siguro ni siya channel si Impanso kanang di ba kani si Radio Drama Bisaya or kanang uban nga uploader og mga handumanan. So, salamat kay Impanso no, sa makanayong pagpaminaw sa akong mga gipang-upload. No? Kimberly Burdan, Puli sa Limbo. Man taga-upload sa Puli sa Limbo no, katong Perla sa Bukid. Walang ko mo-upload na kay nag-upload naman gud ang ubang uploader no. Muna, pasensya Kimberly Burdan. Wa kitay upload ng Perla sa Bukid. Mao man Puli sa Limbo. Kahimo na akong laing drama nga upload. Mao kintahay akong Puli no, katong Lone Ranger. Munti akong Puli na lang sa Limbo kay ugari tas drama magbase sa live streaming. Guna ng uban no. Mo imo na koy kapuli na kini na lang Lone Ranger akong gipuli sa Limbo. Nangita man ni asa na no. Iba na ingon ko nga kay diam nag-comment nga kining puli ni sa Limbo idol kining Lone Ranger. Ang ko pwede ka na lang kay nag-una magkatapos ang Limbo. Ngita na kong lain ni puli sa Hapidakidak kay nawahiman. So mo to ang puli na ko sa Limbo katong Lone Ranger. Ang puli na ko sa Hapidakidak kining kuan Jack Infoy nga tong i-upload karon. Nya ang puli na ko sa Managlahing Dalan kaning Luyo sa Kabangis. Ang puli na ko sa Igalaw sa wa pa na ko ma-edit. Ang puli po na ko sa Agarton wa pa na ko ma-edit no. Nga napal ba ko'y kaming i-upload po sa Jan Radio no. Para ma-update na ko to kay wala kay to matagad na ko no labi na munyika no. Muna nga tamo talaga pang kumakalasin at maka-upload ng mga drama. Si Wilson Datig, salamat kayo sa upload idol, happy ending. Salamat Wilson Datig no. Ay sa Alcosaybi, salamat admin, okay ang ending, kontas Managlayang Dalan. Pero si Rambil, wa man lang nag-uol sa kamatayon sa iyang inahan. Wa man lang nitawag og mama kasi luwa ko. Nakatawag siya og mama. Wala siya ingog pangahig pa sa ilo no. Nakapila kasangpit og mama. Lumaw lagi patay po siya man. Agad. Hindi man lagi po surrender. Patay po siya yung papa. Tuyo po to para mata. Ning kuan ang Ramil no nakadawat na siya nga digod siya para iya si Joanna no. Mo dito. Itong pagdag action na naisibat ba ang pingin siya bro. Nakadawat na siya nga di para iya si Joanna no. Kahit na po kayo namatay lagi po siya. Ang sakit din damaha po. Salamat Elsa ako sa ibi no. Si Love Heart. Please upload ni siya Lods kay nindot ni nga drama. Wa kita nang ginhawa delpin. Pero akong giatngan kining ikatulong yugto aning ginhawa delpin kay giingon man ni Goliath nga sumpayan ni Francis Pares karon umaabot. Duda ko puli ni sa kuan sa tanang bakak ikaw ang tinuod kining katulong yugto sa ginhawa delpin mo ni kung giatngan bahala og nay mo upload baguna basta kay mo kay balo udan nga kung i-release na ni Francis Pares upload ko ana kay mo man sige request no ay katulong yugto ang giatngan balag mawahit ani pohon basta kayo i-release na ni sa DOHP kining giingon ni Goliath nga katulong yugto sa ginhawa delpin ato ginang i-upload. Nya si Puan Prince request ko dyan pa-shave sa bungot hehe samot ka kabata tanaw salamat sa pag-upload pa niya. Dili ram tubo ha.
Na-stress na jud ko karon kay ako'y tarong tuog si balik-balik edit sa copyright. Lambad ulo ba. Ano nga tong forma o yaggit. Sugod og pamiyahok ba. Ngani ni basta way tulog nga tarong. Nya si salamat po ang friends no. Mamalabas na ni po. Si Animation, hi sir, salamat sa sumpay. Sige, paminaw sa mga drama mo sir. Busy man, usahay lang ko mag-comment. God bless you sir, amping permi. Mao gyud nakailag gyud ko sa drama ato gipatay niya ang kuya niya, luoy kayo. Salamat kay Animation no. Makasubok gyud ang ending no? Sa mga naglaing dalan. Si Gisa Nora kahilak gyud ko sa ending kasad uy hi drama pa mo. Gyud. Nya si Saisi Morales, thank you so much amping kanunay. Salamat Saisi Morales no. Nya si Glino Bidinsya. Lods mayon ta imo ma-upload ang drama nga buhi o patay si Dindo ang bida. Wa kita ana no, pasensya kayo no. Pasensya kayo Glino Bidinsya. Wagi kopya na. Nya si Aisal Kusaybi, salamat sa ending admin dyan. Katawanan gayod, try ug kulot sa imong buhok admin. Bagay sad nga nimo. God bless you ug advance Merry Christmas. Salamat kayo. Aisal Kusaybi no. Ambot. Ayan ba o dili? Pakulot ag buhok mo lang magmakurat-kuratan tanan no. Matag si Michael Jackson. Kulot buhok. Di ko ngayon tingali. Aw kulot man to kung buhok pag atong taas ang buhok kulot to siya bawog ang likod ba. So di ko mapakulot mga kalasinas kay Juan. Gahi sudla yun. So mga kalasinas mga kalasinas thank you so much sa kanunay nga pagpaminaw papaabot sa mga drama. Uma na lang ang Lone Ranger kay di na madaron. Pogi ko ani sa kapoy. Ang mapuhon na lang gid kamutan. No? Ug mo to mga listeners, thank you so much for watching, for listening. Ang ping mo kanunay mga listeners, God bless us all. Advance Merry Christmas.